Plaza. Uy. Sila sa tiri. Ini. Apa ini? Kan ang gunatanan. Ninting ko na ka ate. Yan sama ka. Thank you, ate mo. Samay man yun ate. Salamat. Sige na, okay. Oo, may ganyan taat. Sana ni ate. Ito na dari. Ay! Kami na. Tingin labanan sa ulo. Laban pa kaya ako ulo. Hindi ko tadi. Uy! Bakit ang lubot sa lingkuran? Dik-dik! Kapit na ni mga anak. Hala niya bag na. Na. Saan manigit-ngit yung nagpanganak? May tuan. Bati, nakadik no. Lo. Dik-dik. Bati na. Dik. Dik. Hi guys, good afternoon. Hello guys, magkakog si Islaw da. Diya guys, ila ko na yung patilaw ni Ma'am Ruby o ka ng hala. Pero, Kalbasa. kalabasa. Kalabasa. Kalabasa loaf. Kumot lagi mo rin tinod nga pan. Gamay ra ma'am kay Oh my God. Ikaupat naman ni loaf na mo. tanaw guys. Mura zisag ka ng kuan na tilaw. Hala, nagana sa sakto na. Hello guys, Ilawi guys. Murag ko rin ko. Kinitan sa nagmahilong kay. Salamat ako ito sa tilaw ron. Salamat ma'am. Sige guys. Salamat guys. Mura sa kukurik na guys. Kilawin sa natong Kuno ni, ang sayo mo niya kay istorya ni si ma'am. Si ma'am. Sao ni attorney. Kalabasa cake. Hit mo na. Si Jake kaya Jake ang gibid dyan. Hello. Good afternoon. Ay, dahil lamdag. Ang sayo kasat eh. Amin, kubasa na ko na. Ami, nak, tilaw na. Di ba na may ilang kalabasa? Tiyang. Marami ba na cake? Lameter? Yes, si Jake. Jik, ano Jik? Video. Ano nang video? Lagi. Kulab na ito. Ano man na? Asa na? Hila ka iti. Bakit ka po? Hala ni pilit man. Wala gibisa. Hala ni pilit tagak. Pira sa tir. Tao guys. Murag babulga magdang igit. Para magkuhan. Milan. Ih, ka sa kaning pilit. Ang video. Tiri guys, sige. na ho. Sige panguan. Atong Marcos. Hala na ang lagi duha. Awan, dito ang sinilas.
Garsonis ra ba? Ah, kaya tayo na sila Marcos. Pantay mo. Napikin nasin. Nakin nasin tiri. Panita sa atin. Magkilaw wala. Tara. Talamin to. Okay lang sa Marcos. Di pa ka muli. Kailangan pa si Mimi. Sana dapat mga nitaritang sa dutag kaun. Ugma, huli na ng ugma. Hindi man tao ba kitang tanan. Balik na tatin. Kakas kang kan pa mo nakita nga di. Nung dagang tuyong. Ay makinag tuyong. Makinag ka. Uy, di ati. Hani man Uy, ini si Zati. sa na. Mura ni si Zag. Kanang kuan ba? Sa maghilo ka diha. Uy, lagi na. Sama diha. Nga, ako yung kulong dagdag ka. Dagdag ako no. Ah, Bang murag kuan. Sana. si Markuan. Hala! Mga si Marcos. Mas Denmark guys to ah. Pangkilang tire. Na, sige kaon dare, murag ibuntas. Lamig na sundang. Hala na ilukot. Kana bang sa tawag ti kana mas daghan sa Boracay? Baon sa kuno, sige pa yan, ako kay bao, gani yan. Kana makay blood. Don. Dagang tabi kuha dan dawa makbuwan ma dakpi. May dag sundang, wa man may managkuan. Man may naglag sundang. Makawan ginti. Sa lagi na. Sa lagi na makauna. Ha? Pa. Ilaw mo sila na. Ha? Ano man diyan ta kilawan? Lagi do. Di lagi na. Wala Ano, ka usa na man. Asa doon? Let's Marcos. Hi! Hello! Yung kami na! Ay, kami kayo! Ay, dami bisita guys, si Abby. Di, abutan namin sa dagat. Apa na? Mama, di lagi na makaon! Thanks sa dito. Di na, sama-sama. Hindi na makain. Pakata lang. Hindi ka na ala. Mamatay ko. Mahilo ka! Di na mo! Di lagi na! Gilabag na, galaog lim barok. Huy! Sabi siya isa jajagan ano. Ano yamin ha? Yamin. Denmark guys. Tingala dito may tao dito. Tara kay mga nanay luto pero Di ka na lagi. pinagilabag lagi na. Wa pa na mahal dyan? Ah. Ikaw, abi, wa pa pwede? Tara ni! Uy, tirita na ah! Tako na nami, bahala mo diha. Kaya ka, bilis ka. Kaya gutom na. Bat, among bat, ang naghanag, ilabog na, malis na adlaw. Buat tabi. Saan na dito? Bat. Sana tere! Tara ko limog sa nina anak, ako sa nina anak. Sungugan na, limbaro. Sige na. Palit ko ng otog sing-sing lem. Ano ba gilabay na? Sungugan. Nabagali guna. Naguna. Turaran gilabay. Diyan ko na ulit nagbagaw og suwaki. Anang gilabay ag naguna na puti. Ay tila ba to katuig dengge. Sa sing-sing mga 5 siguro pod. Naglabay. Ang mga pakanti na. Bow! Ay, magpapalit na siguro. Lem, magpapalit na nagsing-sing. Bitaw, wala ko lang pinagdangag. Huwag ko lang bata. Kutsara tayo, pakai kutsara. Da, ano kung pagdalisa? Pwede bunta sinunta. Pagkakaan. Pagkaita. So, una-una rin pa. Nga na. Nga ka sa ito, lagi di magdalali. Ganun ka buntas. Mga taong durat.
Malagdat ang itong mata. Kaya marang mga gagmang, mura na po nas gagmang nakrat. Mga to ang mata ng lirat. Kaya nakrat man, nakrata mas gugma ba? Kahit sa may. La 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 la. Bye-bye. Mag-edit ako, mag-edit. Para mag-upload ko kay muli ugma. Wait, signal dito. Maadjong hapon. Siya guys. Yan na po min mga ano ning mahong B. Ha? Ter. Ati tira pa dapit. Tara. Kanta? Kanta ka? Basta. Ang birahandaan guys, kasi nakailadan. Birag, ka rin. Birag. Ignorante magdani guys, kay kaning taga-bukid ta guys, pero maingan sa bukid gid. Unsa luto na ni? Sa man ni pagbira? Baka man laging pit-pit. Hello, kasukanan? Ano? Sige mo, nakilaw po. Atong ibalik. Kari mo. Ilaw lata. Bisaan man. Kang kasi lalutang luto. Okay ka na. Tilaw sa luto na. Siya lasa. Uy. Siya lasa tiri. Ini. Apa ini? Kan ang gulatanan.